Atong tunan ang pulong sa Dios uban sa sermon nga giuluhan, ang balaod sa Dios ug ang bunga sa mga huna-huna. Importante ang usa ka huna-huna. Maayo man o daotan, ang tanan nagsugod sa atong mga huna-huna. Uyon baka niini? Busa, ang dili maayong mga huna-huna musangpot sa dili maayong mga resulta. Apan, ang maayong mga huna-huna mutultol sa maayong mga resulta. Dili ba? Sa daang kasabutan, ang Dios naghatag kanato sa balaod pinaagi kang Moises. Sa bagong kasabutan, gihatag niya kanato ang balaod sa bagong kasabutan pinaagi ni Kristo. Sanglit gyasa kinigikan sa Dios. Angay natong tuuhan ug sundon kini. Naguna-una nga kini alang sa atong umaabot nga mga kaayuhan. Apan, ang mga tao kasagarang mobiya una sa balaod sa Dios. Miingon sila, bisan kun dili nato kini tumanon, dili ba kita makasinggit Ginoo Ginoo? Apan, kun himuon nila kini, makabaton sila og mga kalamidad, walay katapusan nga mga tunglo og silot. Giklaro na kini sa Dios pinaagi sa Biblia. Unya, kinahanglang mutuo kita sumala sa mga pagtulunan sa Biblia nga gihatag sa Dios kanato, dili ba? Ang uban tingali mangutana, nganong nahitabo man kanako ang maong mga butang? Ang matag resulta adunay hinungdan. Sanglit ang matagliso nga gipugas mamunga og mga resulta. Sugod ni ining higayuna, kinahanglang isalikway nato ang tanang daotang mga huna-huna. Kanunay nga magbaton og gugma sa Dios ug maglaom sa langit. Og determinadong mosunod sa hingpit sa tanang pagtulunan sa Dios. Kung wala kini nga determinasyon, dili kita makadahom og maayong mga resulta. Karon, magsugod kita sa Jeremiah chapter 6 verse 18. Busa mingon ang Ginoo, pamati kamo mga kanasuran, ug tan-aw kamo sa mahitabo sa akong katawhan. Pamati kamo o tibuok kalibutan, kini maong katawhan padadon kog katalagman nga bunga sa unsa ang rason sa katalagman? Ilang daotang mga laraw. Bisan unsa pa ang ilang giunahuna, kini nga katalagman mao ang sangputanan sa ilang mga huna-huna. Unya, unsa ang ilang mga huna-huna? Ipadayon nato ang pagsusi ni ana. Bunga sa ilang daotang mga laraw. Unsa may ilang gibuhat? Wala sila magpatalinghog sa ako mga pulong ug ilang gisalikway ang gitudlo ko kanila. Gitukod sa Dios ang balaod sa kaluwasan, ang balaod sa kinabuhi, ug ang balaod sa kapasayloan sa mga sala alang sa katawhan. Makapatingala nga ilang gisalikway ang mga regulasyon nga naglangkob sa grasya sa Dios. Ang Biblia nagpukaw kanato nga ang ideya nga okay ra nga supakon ang sugo sa Dios mo resulta sa katalagman. Mga igsuon, ang igpapahulay nga atong ginatuman karon dili ordinaryo nga adlaw. Bisan ang mga anghel sa langit nangandoy sa pagtuman sa adlong igpapahulay. Apan kini usa ka pribilehiyo nga gihatag lamang kanato. Busa, ang balaod sa bagong kasabutan, ang balaod ni Kristo, kay importante kanato. Atong tan-awon ang Isaiah chapter 24 verse 5. Nabulit sa hugaw ang kalibutan, gumikan sa mga lumulupyo niini. Unsa ang hinungdan? Kay sila naglapas man sa mga balaod sa Dios. Gilapas nila ang mga tulumanon, ingon man ang walay katapusan niya kasabutan. Sa Jeremiah chapter 6, nagatubang sila og mga katalagman
tungod kay ilang gisalikway ang balaod sa Dios. Ug sa Isaiah chapter 24, ilang gisupak ang mga balaod, gilapas sa mga lagda o gilapas ang walay katapusang kasabutan. Ug unsay resulta? Gisilutan ang kalibutan. Kini tungod sa ilang mga kasaypanan. Ug ang mga lumulupyo niini tungod sa ilang mga sala. Busa na nga sunog ang mga nagpuyo sa kalibutan ug tungod niini, Diyotay na lamang ang nagpabiling buhi. Verse 7. Wala na'y bino kay nalaos na ang mga paras ug naminghoy na ang kaniadto nagmaya. Nahunong ang kasaba sa mga bumbo. Nahunong ang kabanha sa mga naghudyaka, ingon man ang mga huni sa alpa. Unsa ang rason luyo ni ining tanan? Ilang gisupak ang mga balaod, gilapas ang mga sugo, o gilapas ang walay katapusang kasabutan. Sanglit naghunahuna sila. Okay ra ang pagbuhat ni ana mga butanga. Ang kalipay, kasadya, o kalinaw, gikuha gikan kanila. Isip resulta sa ilang mga hunahuna. Girecord sa Dios kining tanang mga resulta. Karon, sa dihang atong tan-awon ang Jeremiah chapter 6 o Isaiah chapter 24, ang balaod ni Kristo nga gitukod sa Dios, alang sa katawhan, adunay mahinungdanon nga papel sa espiritual. Aron sa paghatag kanato og kalinaw, kalipay, kasadya, ug ang walay katapusan nga gingharian sa langit. Ang Dios mitukod sa balaod sa bagong kasabutan. Busa, angay natong tumanon ang adlong ipapahulay ug ang tanang regulasyon sa bagong kasabutan, bisag unsa pay kalisdanan, dili ba? Kini tungod kay ang matagunahuna nahimong binhi. Busa, sama sa giingon sa langit ng inahan, pagmaya kanunay, kinahanglang mapuno kita sa kalipay, samtang maghuna-una kita sa atong kaugmaon sa pag-adto sa gingharian sa langit, dili ba? Sapagkat tinuod, kining kalibutana mao'y syudad nga dalangpanan. Tungod kay ang kinabuhi dinhi, wala maglangkob sa mahangturong kalipay, mahangturong kasadya, o mahangturong kalinaw. Kinahanglan kita magpaabot sa gingharian sa langit. Kini ni Hisulat sa Isaiah chapter 24, sila naglapas man sa mga balaod sa Dios. Gilapas sila ang mga tulumanon, ingon man ang walay katapusan nga kasabutan. Atong tan-awon ang verse 6. Gisilutan ang kalibutan o ang mga lumulupyo niini tungod sa ilang mga sala. Busa na nga sunog ang mga nagpuyo sa kalibutan o tungod niini, Diyotay na lamang ang nagpabiling buhi. Wala na'y bino kay nalaos na ang mga paras ug naminghoy na ang kaniadto nagmaya. Nahunong ang kasaba sa mga bumbo, nahunong ang kabanha sa mga nanaghudyaka, ingon man ang huni sa alpa. Ang syudad nga nagkaguliyang nagunob. Ang tanang balay sirado aron walay makasulod. Nagpanawag og bino ang mga tao diha sa kadalanan, kay wala na'y bino. Mihunong na ang tanang paglipay ug nahanaw na ang pagmaya sa kalibutan. Ang kamingaw naghari sa syudad, nangaguba na ang mga ganghaan niini. Kini naghulagway lamang sa usa ka masulubon nga kahimtang. Kanus kini mahitabo? Kung maghuna-huna kita, okay ra ang pagsupak sa balaod sa Dios. Ang ingon nga mga resulta, musunod ingon nga mga bunga sa mga huna-huna. Kinahanglan mag-focus kita, dili lamang sa adlaw nga igpapahulay, sa pagsaylo, sa regulasyon sa belo, ug sa bunyag. Ang Dios kanunay naghatag kanato og daghang mga pagtulon-an. Karong adlaw, sumala sa gingon sa Dios, pagmaya kanunay, atong isalikway ang kasubo sa atong kinabuhi. Sanglit kita moadto sa langit, aduna bay rason nga kita dili magmalipayon? Mga igsuon, unsa ka kung magbiyahe ka libot sa Estados Unidos sa usa ka semana? O unsa man kung ikaw mobiyahe sa kawanangan ug motan-aw sa kalibutan gikan sa usa ka spaceship? Unsay imong bation? Bisan pag ang mga tawo musuti og daotan bahin kanimo, magmalipayon ka. Bisan kung giingon nimo kana, sa dili madugay moadto ako sa kawanangan ug tan-awon kini nga planeta. Ikaw mapuno sa kalipay tungod kay ikaw adunay paglaom. Sanglit ang langit maoy malipayong kalibutan, ang kasadya o kalipay gihatag kanato. Apan kining kalibutana maoy syudad nga dalangpanan. Dili tanan nga gusto nato mabuhat.
Kung ang tanan matuman sumala sa atong gusto, dili kini usa ka lungsod nga dalangpanan. Busa ang Dios nagsulti kanato nga sa gingharian sa langit, kita makatuman sa tanan natong gitinguha ug makatagamtam sa kinabuhing dayon ug mga panalangin sa kahangturan. Kay mahimo man nato ang tanan sa langit. Dili ba ang Dios naghatag kanato og daghang mga pagtulunan pinaagi sa Biblia? Aron awhagon kita sa pagkinabuhi diha sa Ginoo. Paghuna-huna sa Ginoo. Paglaom sa Ginoo. Pagmaya sa Ginoo. O pagsunod sa dalan nga gihatag sa Dios kanato. Ang balaod sa bagong kasabutan mahinungdanon gayud kanato. Sa diha nga sila naghuna-huna, okay ra ang pagsupak sa balaod sa Dios. Ilang gilapas ang balaod o gilapas ang walay katapusan niya kasabutan. Ingong resulta, ang usa ka tunglo mulamoy sa kalibutan ug ang mga nagpuyo niini madalang ngadto sa kalaglagan nga nagbilin lamang kanila og usa ka mangiub nga kaugmaon. Mao kana ang hinungdan nganong kining balita nga atong gipaambit o gisangyaw gitawag og ebanghelyo, dili ba? Kung dawaton sa mga tao kining maayong balita ug hustong masabtan ang mga balaod sa Dios. Una, sila moadto sa langit. Sila makadawat sa kapasayloan, kinabuhing dayon, ug kaluwasan. Sila makapanunod sa gingharian sa langit, ug mahimong harianong pagkapari. Ang Dios nag-andam alang kanato sa walay katapusang gingharian sa langit, diin ang tanan nato mga pangandoy matuman. Busa, uban sa paglaom sa langit, magmalipayon kita kanunay, nga mag-ingon. Paghulat lang, o makita nila kung asa ako paingon. Samtang dinhi sa kalibutan, ang mga tao mahimong dili makaila kanato. Apan sa langit, ang mga anghel moingon kanato. Ang gugma sa Dios nga imong nabati dinhi sa kalibutan. Usa ka butang nga wala pa namo masinati. Kamo nga nakasinati ni ana, talagsaon gayod. Dili ba ang Dios misaad nga hatagan kita sa himaya nga nagdanag sama sa mga bituon hangtod sa kahangturan? Kinahanglan niya atong ipunting ang atong mga pananaw niini ug magpadayon sa unahan. Kung tan-aw nimo ang kalibutan, makita nimo ang usa ka ngiob nga kaugmaon nga adunay depresyon, kabalaka, tunglo ug katalagman. Apan kung mohangad ka sa langit, adunay nag-awas nga kasadya ug kalipay. Nga wala na'y kamatayon, pagbangutan, paghilak o kasubo. Wala na'y panag-away o pagtunglo usab. Kini nag-awas sa gugma alang sa usag-usa. Aron makasulod sa maong kalibutan, kinahanglang bugos natong sundon ang mga balaod sa bagong kasabutan nga gihatag sa Dios kanato. Ang balaod mugiya kanato ngadto kang Kristo ug sa atong langitong inahan, ang bagong Jerusalem, ug sa pagsunod sa amahan ug inahan. Dili ba kita mobalik ngadto sa mahangturong gingharian sa langit? Atong tan-awon ang 2 Thessalonians chapter 1 verse 7. Atong tan-awon ang chapter 1 verse 7. Ug papahulayon kamo nag-antos ingon man usab kami. Buhaton niya kini inigbalik sa Ginoong Hesus, gikan sa langit, kinuyugan sa iyang gamhanang mga anghel. Muanhi siya uban sa nagdilaab nga kalayo, aron sa pagsilot ni atong wala mo ila sa Dios, ug ni atong wala mo dawat sa maayong balita, mahitungod sa atong Ginoong Hesus. Ang ebanghelyo sa atong Ginoong Hesus, nagtumong sa bagong kasabutan. Unsay mahitabo ni atong dili mosunod sa balaod sa bagong kasabutan? Silutan sila sa Dios sa walay katapusang paghukom. Dili sila makadawat sa kaluwasan o kapasayloan sa mga sala. Sa samang paagi, ang 2 Thessalonians chapter 1, nag-ingon niya sila makadawat sa walay katapusang silot. Ang Isaiah chapter 24, nag-ingon niya ang walay katapusang tunglo mulaglag sa kalibutan. Ang Jeremiah chapter 6 nag-ingon nga makadawat sila og mga katalagman tungod sa pagsalikway sa mga balaod sa Dios og nga kini ang bunga sa ilang mga hunahuna. Ang uban nag-ingon, Sabado man o Domingo ang igpapahulay, dili pa ba igo ang pag-alagad sa Dios sa bisan unsang adlaw?
Nganong importante kaayong adlaw? Importante kini. Importante kini, mao nga gipili pa kini sa Dios nga ikapitong adlaw. Karon, ang uban nag-ingon, okay ra nga isalikway kini o tumanon kini kung gusto namo. Kini ang ilang hunahuna. Dili kini hunahuna sa Dios. Busa, isip bunga sa ilang mga hunahuna. Makadawat sila og katalagman og tunglo. Nga mudangat sa walay katapusang impyerno. Kining tanan nga dili maayo nga mga panghitabo, gipasabot sa mga propeta sa daang kasabutan ug bagong kasabutan. Ayaw gayud biyai ang balaod sa Dios. Pag-abot nimo sa langit, masabtan nimo ang tanang rason. Wala ka makaamgo niini karon. Apan sa ulahi, makasabot ka. Dili ba tinuod nga walay gibuhat sa Dios nga walay rason? Unya, atong susihon pag-ayo ang usa ka aspeto mahitungod sa adlaw nga igpapahulay. Atong tan-awon ang Ezekiel chapter 22 verse 25. Chapter 22 verse 25. Ang iyang mga kadagkuan sama sa nagngulog nga leyon, nga nagkunis-kunis sa iyang gitukob. Gilamoy nila ang mga tao o gikuha nila ang mga bahandi o ang mga mahalong butang. Daghan ang mga nangabyuda tungod sa ilang pagpamatay. Unsa ang gibuhat sa mga pari? Ilang gilapas ang balaod sa Dios. Gisupak sa mga pari ang akong balaod o gipasipad-an ang akong balaang mga butang. Managsama alang kanila ang mga butang nga balaan ug dili balaan, ang hinlo ug ang dili hinlo. Ug wala nila panumbalinga ang akong mga adlong ipapahulay. Sa ingon niya, giunsa pagtrato ang Dios? Wala ako tahura sa katawhan sa Israel. Bisan sa usa lang kabuhat sa dili pagtuman sa ipapahulay, ang Dios miingon, sa ingon niya paagi, wala ako tahuran nila. Gipakaulawan ako nila. Karon, adunay dili maihap nga mga simbahan ug relihiyoso nga mga tawo sama sa bala sa baybayon. Nagunahuna sila. Buhaton ba gayud kana sa Dios? Tungod lang kay wala kami magtuman sa igpapahulay? Apan kini ang ilang mga hunahuna. Dili ba ang Dios nagsulti kanato sa iyang mga hunahuna pinaagi ni Propeta Ezekiel? Ang Dios tin-aw nga nagsulti kanato. Ako gipasipad-an uban niadtong wala magtuman sa adlong igpapahulay. Mga igsuon, ang balaod nga gihatag sa Dios kanato mahinungdanon gayod. Kung kini dili importante, mahimuunta nga tapuson sa Dios ang balaod ni Moises. Apan sa Micah chapter 4, ang Dios nagpahayag og bag-ong balaod, dili ba? Dili kini balaod gikan sa bukid sa Sinai, kundi balaod gikan sa Sion. Tungod kay kinahanglan kitang magpabilin sulod sa balaod ug tumanon kini. Unsa ang gisulti sa Biblia nga si Kristo anaa sa laray ni Melkisedek? Siya ang labawng pari hangtod sa kahangturan. Kung walay mga halad, wala naon ta kinahanglana ang usa ka pangulong pari. Dili ba ang labawng pari anaa tungod sa mga halad nga mao ang pagsimba? Nag-ingon ba kini nga ang pagkapari ni Kristo sa laray ni Melkisedek temporaryo? Kini mulungtad hangtod sa kahangturan ug dili na mawala. Unya, angay natong maamguhan nga ang balaod sa Dios usab dili gayud mawala kun dili maglungtad hangtod sa kahangturan. Dili ba? Apan, halos tanang simbahan nag-ingon, dili na mo kini kinahanglan. Kung imong basahon gikan sa Matthew chapter 7 verse 21, niadtong nag-ingon ni ana, ang Dios nag-ingon, palayo ka nako, kamong mga nagabuhat og kalapasan. Sa laing pagkasulti, si Jesus miingon, pahawa gikan sa ako na himutangan. Sanglit sa Jesus nagpuyo sa langit. Asa pa man ang maadtuan, kung ang usa mobiya dito, busa, atong makita kung unsa ka importante ang balaod sa Dios kanato. Dili ba? Ang balaod sa Dios naglamdag sa atong mga mata, nagbag-o sa atong mga kalag, ug nagluwas sa atong mga kalag gikan sa sala aron kita makabalik sa Dios.
Kini adunay talagsaon nga gahom. Bisan pa ni ana, bisan tuod natural alang kanato ang pagsaulog sa adlong igpapahulay, ang pagsaylo ug ang tanang regulasyon sa bagong kasabutan. Ang uban nakakaplag niini nga katingad-an. Nganong moadto man sila sa simbahan sa Sabado imbes sa Domingo? Nganong gisaulog nila ang pagsaylo imbes nga Pasko? Ang tanang balaod nga atong gisunod nga gikan sa mga pagtulunan sa Dios. Busa, ang Dios nagtawag ni adtong nagtuman sa iyang mga balaod ingong akong katawhan. Ug gani misaad nga pasayloon ang tanan nilang kasalanan. Atong tan-awon ang basahon ni Isaias. Isaiah chapter 51 verse 7. Pamati ka nako, kamo nga nasayod unsay matarong, katawhan nga nagmahal sa unsa may ilang gimahal? Dili balaod sa uban, kundili akong balaod. Ayaw kahadluki ang pagtamay sa katawhan o ayaw ikaguol ang ilang pagbiay-biay. Kanon sila sa anunugba sama sa biste, ug kutkuton sila sa ulod sama sa panapton, gikan sa balhibo sa karnero. Apan ang kaluwasan nga akong ihatag mulungtad hangtod sa hangtod, ug alang kini unsa kadugay? Sa tanang kaliwatan. Kang kinsa gihatag kining bulahan nga mga pulong? Gibilin sa Dios kining bulahan nga mga pulong alang ni adtong nagtuman sa iyang balaod. Ang mga tawo nga anaa sa sulod sa balaod sa kaluwasan. Atong tan-awon ang Jeremiah chapter 31 verse 31. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga maghimo akog bagong kasabutan uban sa katawhan sa Israel ug sa Juda. Verse 33. Inig-abot ni adtong panahona, mao kini ang kasabutan nga himuon ko uban sa katawhan sa Israel. Ibutang ko ang akong sugo sa ilang kaisipan, ug isulat ko sa ilang kasing-kasing, ug mahimo ako nga ilang Dios, ug sila akong katawhan. Ako ang Ginoo ang nagsulti niini. Kung ang usa walay balaod sa Dios, dili sila katawhan sa Dios. Busa, sumala sa basahon sa mga taga-Filipos, hain na ang atong pagkalungsuranon. Ang mga tawo kansang pagkalungsuranon atua sa langit, kinahanglang muhupot sa balaod sa Dios. Dili ba ang igpapahulay mao'y sugo sa Dios? Unsa man usab ang pagsaylo? Gisugo usab kita sa Dios sa pagtuman niini. Ang Dios nagsugo sa pagsaulog sa pagsaylo diha sa Exodus chapter 12 ug 13. Ug sa Luke chapter 22, si Jesus nagtinguha pag-ayo sa pagsaulog sa pagsaylo uban kang Pedro ug Juan. Ipadayon nato ang verse 34. Atong tan-awon ang verse 34. Dili na kinahanglan nga tudluan ang usa ka tawo sa iyang katagilungsod, bahin sa pag-ila sa Ginoo kay silang tanan. Gikan sa labing timawa ngadto sa labing inila, makaila naman kanako. Unsay iyang buhaton? Pasayloon ko ang ilang mga sala. Pinaagi sa unsa pasayloon sa Dios ang ilang pagkadautan, pinaagi sa balaod sa Dios ang bagong kasabutan. Pasayloon ko sila sa ilang mga kalapasan, ug unsa pa ang iyang buhaton? Dili ko na hinumduman ang ilang mga sala. Ang Dios naghatag kanato niini nga pagtulunan, ug nagsugo kanato sa pagtuman sa balaod. Apan, si Satanas kanunay nga nagsulti kanato nga dili kini isaulog, nagsulti batok sa Dios. Ingon nga bunga sa ilang hunahuna, sila nahulog sa bangag sa walay katapusang kalaglagan. Alang sa nahibiling kaliwat sa babayi, nga nagsunod sa balaod sa Dios, sumala sa iyang mga pagtulunan, hangtod sa katapusan, ipataas sila sa Dios nga labaw sa tanang kanasuran. Atong ablihan ng Exodus chapter 20. Atong tan-awon ang chapter 20 verse 8. Hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay ug ilha kini nga balaan. Makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw. Apan ay ikapitong adlaw, mao ang adlaw ipapahulay nga gigahin alang kanako. Ayaw kamo pagtrabaho ni anang adlaw, o ang inyong mga anak, mga ulipon, mga kahayupan, ug ang mga langyaw nga nagpuyo sa inyong mga lungsod. Sulod sa unom ka adlaw, gibuhat ko ang langit, ang yuta, ang kadagatan, ug ang tanan nga anaan niini, ug mipahulay ako sa ikapitong adlaw.
Busa, unsa ang iyang gibuhat? Gipanalanginan ko ang adlong igpapahulay o gibalaan kini. Panalanginan sa Dios ang tanan nga nagtuman sa adlaw nga igpapahulay. Dugang pa, gihimo sa Dios nga balaan ang adlaw nga igpapahulay ug pinaagi sa adlaw nga igpapahulay ang Dios nagiya kanato ngadto sa pagkabalaan. Pinaagi sa pagsusi ni ining mga pulunga atong masabtan kung angay ba natong tumanon ang balaod sa Dios o dili. Mga igsuon, maayo ba nga dili kini tumanon? Sa walay pagduha-duha, kinahanglang tumanon nato ang balaod sa Dios. Kung ang mga tao mobiya niini, silutan sila sa Dios sa dihang magpakita siya sa nagdilaab nga kalayo sa katapusang adlaw. Sa Isaiah chapter 24, nayasulat nga ang dagkong mga katalagman mahitabo kanila. Ang Dios nagtudlo kanato niini nga leksyon o nagdala kanato sa kamatuoran sa bagong kasabutan niining panahona. Dili ba? Mupadayon kita sa Hosea chapter 8. Atong tan-awon ang Hosea chapter 8 verse 12. Bisan paglinibo kabalaod ang akong sulaton alang kanila, dili gihapon sila unsa magpakabana niini. Unsa ang hinungdan? Kini mao ang bunga sa ilang mga hunahuna. Ngano nga ang Dios magpadayon sa pagtudlo sa katawhan pinaagi sa mga propeta ug sa Biblia, bahin sa mga butang nga walay kalabutan ug walay kapuslanan, labi na sa gatusan o libuan ka tuig. Bisan tuod ang Dios naghatag sa iyang mga balaod alang sa katawhan, ilang giisip kini nga walay kalabutan kanila. Unsa may kalabutan kung ang igpapahulay sa Sabado o Domingo? Dili ba mas maayo ang pagsaulog sa Pasko sa pagsaulog sa pagkatao ni Jesus? Dili pamilyar ang pagsaylo. Kinahanglan ba nako kining sa ulugon? Tungod kay ilang gihuptan ang ilang mga huna-huna, unsa ang resulta? Ihatag ba kanila ang walay katapusang gingharian sa langit? Sa pagkakaron, ang mga tao tingali wala makasabot sa kahulugan sa igpapahulay o sa bagong kasabutan nga pagsaylo nga atong gisaulog. Apan ang Dios misaad nga ibutang ang tanan niyang mga anak sa Sion sa pinakataas nga posisyon labaw sa tanang katawhan, usa ka posisyon nga bisan ang mga anghel sa langit masina. Atong tan-aw ng Exodus chapter 15, diin giingon nga gitukod sa Dios ang balaod alang kanato. Atong tan-awon ang Exodus chapter 15 verse 25. Unya nagampo si Moises sa Ginoo ug gipakitaan siya sa Ginoo og kahoy. Giitsa ni Moises ang kahoy ngadto sa tubig ug nawala ang kapait sa tubig. Dito giatagan sila sa Ginoo og unsa ang iyang gihatag? Kasuguan ug didto gisulayan usab niya sila. Unsa ang gihatag sa Dios alang kanila? Ang mga balaod, mga regulasyon ug mga mando sa Dios. Alang sa tanang katawhan ug para sa langit ng mga makasasala nga nagpuyo sa espiritual nga syudad nga dalangpanan. Gihatag sa Dios ang kamatuoran sa bagong kasabutan. Busa, isangyaw nato ang adlong igpapahulay ug ang pagsaylo ngadto sa tanan. Magkugi kita sa pagsangyaw aron ang ilang kaugmaon mahimong walay katapusang gingharian sa langit ug samtang mainiton nga nagtuon sa pulong sa Dios, magkinabuhi kita nga malipayon. Dinhi sa kalibutan, nagpaabot kita sa langit ug nagdagan padulong niini. Tungod kay nagtutok kita sa langit, unsa nga kasakit o kasubo ang anaa? Ang langit anaa kanunay atubangan sa atong mga mata. Adunay tawo nga nagsuti niining istorya. Kung ibutang nimo ang usa ka hakop nga asin sa tubig, kini ba parat o tabang? Mahimo kining duha, depende sa gidak-on sa sudlanan. Kung ibutang nimo ang usa ka hakop nga asin sa usa ka gamay nga tasa, ang tubig mahimong parat. Apan, kung magbutang ka og usa ka hakop nga asin sa usa ka dakong linaw, mahimo bang parat ang tubig? Kini halos walay epekto.
Sa samang paagi, bisan tuod adunay libuan ka mga babag, nga makababag sa atong dalan, paingon sa gingharian sa langit. Kung ang sudlanan sa atong mga kasing-kasing dako, dali ra natong madawat kining tanan nga mga butang. Apan, kung ang sudlanan sa atong kasing-kasing gamay, kita apektado. Bisan kung adunay daghang mga babag nga makababag sa atong dalan sa pagtuo, kita magmalipayon kung kita maghuna-huna sa mahangturong gingharian sa langit. Dili ba? Ang Diyos Elohim miabli sa dalan sa kaluwasan ug mihatag kanato sa kapasayloan sa mga sala. Maghatag ako walay katapusang pasalamat ug himaya sa Dios sa mahang-an sanghong ug bagong Jerusalem nga langit ng inahan. Pinaagi niini, gusto na akong tapuson ang sermon. Daghang salamat.